Mga government structure sa Dakbayan sa Mandawi ipa-inspeksyon kung luwas pa ba sa mga katalagman, labi na kung may muigo nga linog ang Mandawi City Hall. Nagplanong mutunol o kinabang dito sa Mindanao. Ano ang report ni Nico Serino? Atul sa regular nga sesyon sa Mandawi City Council, nahisgutan o giaprobahan ang resolusyon. Giauhag niini ang joint inspection sa taga DPWH ug City Engineering Office sa tanang mga government structures sama sa barangay hall ug gymnasium. Lakip na sab ang mga taytayan. Tinguhan niini mapangandaman kung may muigo nga linog ug maayom-ayom ng daan kung gikinahanglan. Government buildings sad na amoy daghang tao nga mo kuan sa business sa kuan. So we will make sure na safe. Samtang nagplano ang Dakbayan, muhatag og ayuda sa mga lugar sa Mindanao nga labing naapektuhan sa sunod-sunod nga linog. Apan mato ni Vice Mayor Glenn Bersede, sabutan pa sa mga opisyales pila ang kantidad nga ihatag. Jurang kaupos na mo kaplano mi. Matag mig aid nito. So, wapa ay amount, no? Mag-meeting mi sa program niya discuss na lang. Uban ni Clans Gabutin, Nico Sereno, Balitang Bisdak.